Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlukod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlukod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya,
Salamat, Panginoon, sa iyong pula. Isyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo. Katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo. Pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. Ibang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako. Hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlukod. Lalaganap at alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo. Katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo. Pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya. Salamat.
Salamat, Panginoon. Ilang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Lalaganap alam ng iyong misyon. Limang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. Ibang daang taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon.
Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlukod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Isyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon.
sa iyong punla. Isong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Ibang daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ibang daang taong biyaya, salamat,
Salamat, Panginoon. Ilang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon.
Panog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon karong adlawa atong gisaulog ang anibersaryo sa dedikasyon dinhi sa katedral di Santa Catalina de Alejandría sa Dumaguete. Magpasalamat kita sa Dios sa daghan nga mga grasya nga gibuo kanato iyang katawhan pinaagi niining iyang simbahan. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Dahil kumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaydoon sa atong mga sala ug dadon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa amahan, Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, matagtuig imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar nining templo, pamatihang nga mong pag-ampo. Itugot ka din ni kanunang himuon ang lunsay nga pag-alaga dalang kanimo. Huwag ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Kiniya mo gipangayo pinagisa mo Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga kadaguan sa lungsod. Sa pagkadungog na nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Mingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan, nangandam ang mga hari sa yuta, ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinood nining maong siyudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulgon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi nini ila Hinoong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom og pagbuot. Og karon Ginoo, tanawa kining mga panghulga nga ilang gibuhat og kaming imong mga sulgon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ito iod ang imong kamot
aron sa pag-ayo og itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan og mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugon nga si Jesus. Human sila nagmagampo, naoyog ang dapit nga ilang gitiguman og silang tanan na puno sa Espiritu Santo og nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod ug ang katawhan misulti og binuang, ang mga hari sa kalibutan mialsa ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidighugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos, halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa, ang Ginoo nagyamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila, nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Siyon, ang akong balaang bukid, isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kolon nga yuta. Bulahan ang mga tanan nga nagasalig sa Ginoo. Palihog manindog ang tanan alang sa Santos nga Ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudeo nga ginganlag ni Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana, miadto siya kang Jesus ug mingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas ko ng Dios maguban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab." Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matao siya
pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa, kinibuot mupadulong. Muadungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan, huwasa kinipadulong. Ingon usab niini ang tanan, nga matao pinagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pabilin sa pagtindog. Sunyo Robert, ang atong padikura, mga igsoon kong mga pari, ang atong mga relihiyoso, Brad William Ablong, ug ang mga opisyalis sa atong Paris Pastoral Council, dinhi sa katedral, mga parokyano, mga kaigsuna ni Kristo, mayong hapon kanatong tanan. Uban sa mga katuyuan nga gibasa kaganina, ang atong dakong katuyuan karon mao ang pagpasalamat sa Dios dining anibersaryo sa dedikasyon dining katedral, anibersaryo sa konsagrasyon dining katedral. Kung buto na hunaon ang ato nga anniversary of the dedication of our cathedral, Abril 7. Apan tungod kay ang Abril 7, sulod man sa Oktaba, 8 days human sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Heso Kristo, mga gihimo kining maong kapistahan karong adlawa. So, apil na ta sa uban pa nga mga dioceses kansang anibersaryo sa ilang katedral within the octave of Easter. So, wala ta mag-inosara. Ngano man nga gikinahanglan nga sa ulugon gyud ang anibersaryo sa dedication sa Osaka Cathedral. Tungod kay ang katedral mauman ang inahan nga simbahan sa tanang mga simbahan sa lokal nga simbahan sa diocese. It is the mother church. Ug tungod niini kinahanglan nga pasidunggan kini tungod kay ang katedral mauman ang lingkuranan sa obispo. Kabantay mo ang lingkuranan? Ang pulong nga katedra, lingkuranan, timaan sa katungdanan sa obispo. Ugmaw ka na ang rason nga nung itawag kini siya og cathedral church. Tugod kay ania ang katedra, ang seat of the bishop. So this is the see of the bishop. Ug tungod niini, kung kabantay ka mo, daghan sa mga kasaulugan nga importante alang sa lokal gasibahan, gisaulog dinhi. Sentro ang katedral sa daghan nga mga kasaulugan alang sa pagpatubo o pagpalambo sa ato nga simbahan. Sama panagitan sa ordinations, mga ordinasyon sa pagkapari, pagkumpirma, dinhi kasagaran gihimo, mga diocesan gatherings, ang atong pagbindisyon sa Santos Galana, katong Christmas, din gihimo ang pagbag-o sa mga panaad sa atong mga kaparian, panaad sa pagkapari o panaad sa ilang pagpuyo isip mga pari nga ilang gihimo atubangan sa obispo. Ug katong yugtoa, sinaksihan ninyo, mga relihiyoso, mga laiko. Importante nga atong sabton nga
ang simbahan, ang kadang gitawag og full expression of what it is to be church, anaa mahitabo. Kung anaa ang katawhan sa Dios sama kaninyo nga mga laiko, then anaa usab ang mga relihiyoso ug anaa ang mga pari ug sa sentro ni ining tanan anaa ang obispo. That is the full expression of what it is to be church. Ug kana kasagaran kung kabantay kamo mahitabo kung dinhi sa katedral sa regular nga paagi. Ug mao kana nga ato gyud nga sa ulugon ang iyahang dedication pahinumdum kanato kung unsa kadako nga instrumento pagdawat og grasya kining atong templo, ang Central Church sa Diocese of Dumaguete. Ang katedral usab gitawag nga inahan nga simbahan tugod kay magsilbi kini siya nga modelo sa lain-lain nga mga buluhaton sa mga parokya sa lokal nga simbahan sa diocese. Magsilbi kini nga modelo sa pagsangyaw, modelo sa pagsimba, modelo sa pagpangalagad. So igoni ini ka importante ang katedral. Muna nga magpili tag mga pari sama ni Monsignor Robert ang ato mga kaparian nga ni adinhi, kinahanglan nga mga pari pod nga magsilbing modelo sa pagpangalagad kaninyo sa lain-laing aspeto sa pagka simbahan. Kung maghiskot ang inahan, mother, ang inahan maghatag og kinabuhi, dili ba? Mother, a mother is nurturing, life-giving. Ug mauusab ka na nga ang mother church maghatag unta og kinabuhi sa katawhan sa Dios. Ug mao kini ang pahinumdum kanato sa ato mga pagbasa karong adlawa. Sa unang pagbasa, sigon sa buhat sa mga apostoles, atong nadungog nga ligon og isog na sila si Pedro, ang mga apostoles nga nagsangyaw kabahin sa atong Ginoong Hesukristo. Ligon, isog, bisan pa kung sila gitagaan nag-warning sa mga kapunguluhan sa templo nga dili sila pasultion kabahin ni Jesus. Imbis nga dili sila musulti, ligon og isog na noon silang nagsaksi kabahin niya. Ug maupod kato ang marka sa early Christian community sa bag-o nga simbahan na tukod dinha sa pagkunsad sa Espiritu Santo, sila ligon og isog usab nga nagpuyo, nagsaksi sa ilang pagtuo ni Kristo luyo sa ilang kahibalo nga adunay paglutos, mga pagsulay nga nagatubang kanila. Igon usab unta kita ni ana, maoni ang pangandoy o pangaliya nato nining atong Santos nga misa, nga maligon gyud kita sa pagsangyaw ilabi na ni ining panahuna nga daghan ang nawad-an o paglaom. O sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang atong Ginoong Hesukristo mismo nga nagtudlo kang Nicodemo kabahin sa bunyag. Nagtudlo siya nga kung ang usa ka tawo buot maluwas, kinahanglan siya nga muagi sa bunyag, bunyagan sa tubig o sa espiritu, ug unya magpuyo subay sa mga panaad niini. Ug mo kana nga ang katedral dinhihimuon ang daghan nga mga sakramento, kumpirma, bunyag, ordinasyon, kasal, pakumpisal. So kining tanan, ang simbahan sa Dios, ang templo sa Dios, naghatag og kinabuhi, nagbuhi sa pagtuo sa katawhan. So niining atong pagsaulog, hinaot paunta nga higayon kini para pagbag-o sa atong kaugalingon nga pagtuo. Ang katedral unta mahimong modelo sa pagpalapnag og pagpuyo subay sa ato nga diocesan vision and mission nga
unta dugang pakitang makaila ni Kristo to know Jesus Christ, to love Jesus Christ, to live the life of Jesus Christ, and to share Jesus Christ with others. To know, to love, to live, and to share the faith in Jesus Christ to others. Maligo nunta ang atong katedral sa pagpalapnag o pagpuyo niini. Ato himuon karon nga okasyon sa pagbag-o sa atong baruganan isip mga Kristiyano o mga Katoliko diya sa pag-ingon. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Diyos, ikan sa Diyos nga matuod, yanak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tuod ka nato mga tao o alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, salang sa Espiritu Santo, nahimo sa gamay lawas, gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tuod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ang naglingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya ng mayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ugang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak, dungan sa Amahan o sa Anak. Isimba siya o gihimaya. Og misulti pinagi sa mga propeta, nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay og sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsaulog sa pagpahinungod nining atong katedral, pahinungod ni Santa Catalina de Alejandría, atong ihalad ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan nga nagsangpit kanato nga mahimong buhing mga bato. Atong itubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ngang balaang simbahan sa matag dapit, muhalad og takos og matinahorong pagsimba, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ngang tanan nga nagkatigom dinhi sa simbahan, maangkon sa grasya o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga gadong nagatiman sa sakristiya o gadong gitahasan sa pag-amping o paghinlo sa simbahan, mulahaw tayunta sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sa kanunay kita muyukbo o mutahod sa matagbalaang dapit sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga magtatabang ug ang tanang nga matay nga magsimbahan dinhi ning balay alampuanan, makatagamtam sa malungtarong kahayag ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan, sa among pagsaulog sa pagpahinungod sa simbahan sa katedral nining Dumaguete, ihatag ang gihangyo sa katilingban nga nagkatigom sa makausapa
atubangan sa imong halaran. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-aigsoon pag-apo kamo ang kining akog inyong sakripisyo dawato ta sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Dawato ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdaig sa gimayan sa iyang anak. Alang sa kasulatanan ng Bible nga o Ginoo, naghandom kami sa adlaw ng imong balaya, imong gipuno sa himaya o kasantos. Himo kini nga halat nga kanunay imong mada kakanunay imong madawa, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos gamahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit tungod kay dinhi sa balay nga makita nga imong gitugot kanamo nga tukuron dili ikaw maghunong paghatag ug kaayuhan sa imong mga anak nga nagapanaw gikan ining dapita padulong kanimo sa katingalahang paagi imong gihulagway ug imong gibuhat ang misteryo sa imong pakighiusa kanamo dinhi imong gitukod alang kanimo katong templo nga mao kami ug imong gipalambo ang simbahan
nga mikaylap sa kalibutan aron mahimong kahingpitan sa lawas sa Ginoo diha sa syudad sa Jerusalem nga lagit nun nga mao ang matahom nga talan-awon sa imong kalinaw. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santos Gerikawo, Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka na mo, galawas og dugo ni Heso Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kwasa og pan, may pasalamat ka ni mo, bipikas og mihatag ni ini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ah, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwasa sa kali, mipasalamat ka nimo pag-usap. Mihatag nining at to sa iyang mga tinunan o miingon, dawata kini o Panginoon ka mo nga tanan gikan ni ini. E kinimaw ang kalisa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo o galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon, nga moatubag moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Hulito among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ugang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy-i kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, uban kang Santa Catalina de Alejandría ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Yesu Kristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga haamahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan ato gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hidunwa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, ang among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ato ipakita ang atong pag-inigsuonay. Ani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
pagampo kita. O Ginoo, daghangyo kami nga makaangkonon ta sa bunga o kalipay sa imong panalangin. Ang katawhan nga gihalad nga na kanimo, o himuwa nga magalagad kami kanimo sa lawas o kalag, ilabi na nining adlaw sa panggiling. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ang Ginoo sa yuta ug sa langit nagtigom kaninyo atubangan kaniya ni ining adlawa aron pagkonsagrar nining balay sa pag-ampo o aron paghandom sa pagkonsagrar ni ining simbahan. Puno-uno ta kamo niya sa mga panalangin sa langit. Amen. Ang Dios nga Amahan nagbuot nga ang tanan niyang mga anak nga naglukop sa tibuok kalibutan, mahimong usa ka banay diha sa iyang anak. Himo na ta kamo niya nga iyang templo ang puloy-anan sa iyang Espiritu Santo. Luwason unta kamo sa Dios sa tanang gapos sa sala. Magpuyo unta siya sulod kaninyo ug maghatag kaninyo kasadya. Magpuyo unta kamo uban kaniya sa kahangturan uban sa tanan niyang mga santos. Manalangin ka rin ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.